Mateo 15, versikulo 8. Kining mga tawhanaa, nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Mateo 15, versikulo 9. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo. Isaias 29, versikulo 13. Ug miingon ang Ginoo, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang mga kasing-kasing halayo kanako, ug ang ilang pagtamod sa akong mga sugo samara sa ilang pagtamod sa sugo sa mga tawo, pinaagi sa pasag-ulo. Santiago 1, versikulo 26. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Titus 1, versikulo 16. Miangkon sila nga nakaila sa Dios, apan ang ilang buhat wala magmatuod niini. Mga talamayon sila, masupilon ug dili makabuhat ug maayo. 1 Juan 2, versikulo 4. Kung may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kun kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. 3 Juan 1, versikulo 11. Minahal kong higala, ayaw sunda ang daotan, kundili ang maayo. Ang nagbuhat sa maayo iya sa Dios ug ang nagbuhat sa daotan wala makakita sa Diyos. 1 Juan 3, versikulo 8 paingon sa 10. Ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdanan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios mao ang pagguba sa mga buhat sa yawa. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Ang kalainan sa mga anak sa Dios ug sa mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isig katawo, dili anak sa Dios. Lucas 6, versikulo 46. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mobuhat sa akong gisugo kaninyo. Juan 14, versikulo 23 paingon sa 24. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Mateo 7, versikulo 21 paingon sa 23. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, nang hingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala. Pahawa kamo. 2 Timoteo 4, versikulo 3 paingon sa 4. Moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ilan na hinuong gusto mauna lang ang ilang sundon, ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Santiago 2, versikulo 14. Mga igsuon,
Unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Santiago 4:4. Mga maluibon, wala ba kamo masayod nga kun palabihon ninyo ang mga butang dinhi sa kalibutan, kaaway kamo sa Dios? Busa, gihimo ninyo ang inyong kaugalingon nga kaaway sa Dios, kun gipalabi ninyo ang mga butang dinhi sa kalibutan. Unang Tesalonica 4:7 paingon sa 8. Kay gitawag kita sa Dios aron mahimong hinlo ang atong kinabuhi, ug dili sa pagbuhat og daotan. Busa, kun diha kaninyo ana ay dili mosunod niini, dili ang akong pagtudlo ang iyang gisalikway, kun dili iya sa Dios nga nagahatag kaninyo sa Espiritu Santo.